everyone! Ang mga fiesta goers! Mamiesta mi sa Dawis. So, ubanta. Kani mga tawhana, mga mamakals ni. Mudara, Hoy! Madam Leta, mukuyo ko na siya namo. Ambot lang, ugasan na siya patunong basta kay na apil ni ugan. Mamistahay? Hi! Magmask jud ko, no? Kay protection gyud. As in. Wala si Like and subscribe! Like Unsa to and imong subscribe! Winter Zone! Winter Zone! O, na po siya yung channel. Shout out to Winter Zone. O na siya! Okay. Oh, nabot na mong driver. Lapit trapika sa kwan ron eh. Lagi. So, lunch break. So, we're taking a lunch break. Ato mi sa Dawis. Basta ting fiesta, manglako rin ng mga badyaw. Kung asa ang lugar ba. Kung bagbagtasan na sila. Mabot, ginang bakla yun. Ito, pagkaon na sila. ISF, di mo unsa eh. Ya, ma. Di pagudpod mo kuan trend. Okay. Oh, ani mi maista. Okay. Pahiluna na mga fiesta goers. Kang Tabok Bistro. Wow. Nice kay ilang plants. Ako na mo. Ang mga pistahay. Ang mga mamistahay. Okay. Oh, ako yung ana. Ano mo? Fortune. Sakay niya. I'm vlogging and namista ta. Okay, wow. Oh my God, gana ka ayong food. Lechon is here. Okay. Wow. So mga fiesta goers. Hi, Tijuji! Thank you for inviting us! Asa man si Lala? Ay! Hi, Lala! Hi! Lagi mo rin si Lala kay sikat kay sa office la. Okay. Say hi to my vlog. Hi, Chris. Hi. Hi, La. La. Naano man jud ka, namit naman jud ka nako. Buotan ba si Ninong Ayay? Hello! You're not buutan. Dili siya buutan, no? Unsa man siya? Maro? Ay, maldito. Maldito ka, Ninong. Paka ka na kong Claude. Wow. Oh my God. Daghana naman yun. Saan naman ipagkaon? Simple siya. Ito na kayong food. Fiesta na fiesta. Tuda-tuda. Good as in. My God. Salad. Naman si Balbacoa. Hala, oy, kalami sa Balbacoa. Napoy kay kaldereta. Oh my God, kalami. Paklay. Oh my God, kalami. Ikaw ta na nang luto ni Chris? Yeah, dera ang chef. Sampo lang imuha. Gadayet ka? Beef stick?
Boholano? Tilawan dyan tagsa. Para di magmahay. Hindi mais tita ba? Taste test na. Lugon ko yung food. A little of everything na lang. Kaya unsaon na lang ni pagkaon nga daghan kaayo. Oh my God, puro kuan. Ang buhok lang. Oh. Good na. Kani siya ang nagluto ani sa Mama G's. Bilao. Bawal ang kapre dito. Kani mangga sa pinula, palangka naman na tulog ang gabi saya. Dahil gapuyo niya, buutan lang siya. Mo nang kana oh. Ang pangalan sa gapuyo na si Arsenio from Spain. Shalan. Foreigner di ay. Hi, ang mga piyesta. Like and subscribe. Like and subscribe. Ano ni si Nanay Conrada o si Nanay Pablo? Si Itay o si Inay. Si Itay o si Inay. Okay. Yan naman ang kuha. Namista mi tay ug nay. Pilit ng speed. Thank you so much. Namista mi sa inyo ha. Go, mga on, piyesta. Happy Fiesta, Dawi. Happy Fiesta, Nuestra Señora de la Asunción de Dawis. Mga na ang patron sa Dawis niya. Kuan po siya kanang karon ihang canonical coronation. Unang traffic kayo kay naa si Papa Nuncio. Wala mi ka-attend kay trabaho man pero nag-online rami so nakakita mi sa kanila. So like what I said, nagtan-aw mi sa online telecast no. Bisan man tuod wala mi physically dito sa Dawis Church, nakakita gihapon mi sa canonical coronation ni Mama Mary na Nuestra Señora de la Asunción dito sa Dawis Church kanina. Karon ay lunch break na ma'am. Kaon! Fiesta pa more! Cheat day na po ni! Sige. Sige na lamang kong cheat day. Oh my God. So, mali na ang mga ka-table. Manmon. Che. Nung abet. Si Clyde. Si Grace. Naari po dapet. Si Barry Bobong. Kinsa na si? Si Judith. Si BJ. Happy Fiesta. Si Chona. It's for my vlog. Fiesta. Ha? Ato nga table. Ato nga table. Onjara. Mukaon sa ko. Nangyari ko manglibot sa mga katawhan. And the food is delicious. No? Delicious jud kayo kay ang galuto ani silang Ma'am Chris ug si Ate Juji of Mama Juji's Bilao. No, for your orders. Okay, lamian gid kay nanahan lang mga bilao no. Pwede mo shout out kayo sa Mama G's Bilao, Ate Juji and Madam Chrissy sa Mama G's Bilao. Lami gid kaayo ilahang mga nilutuan. So karon dilaw gid mi sa mga sample sa ilahang mga nilutuan. Although tika kaon sad bi kay mag-order man pud mi dito sa office for our personal kanang kuan po sa mga sabalay ani pud mi mag-order sa ilaha. And lamian gyud. Lamian gyud ang ilahang bilao. Daghan kaayo nga kuan. So karon galisod ko og pili ug unsa akong kanon. So ang ending I took one of each. Lami kayo, one of each. One of each kind kay di pwedeng daghanon kay di na masulod sa tiyan. Oh my God. No, so muna pero lamian jud kaayo ang ilahang mga nilutuan sa Mama G's Bilao. Dessert. Ay, ma'am. Good it. Gapakit-cute yung kog rice, no? Gamay ra dyan ang ikong rice kay. You know. Boo. Maada po tagpila ka pounds. Whatever. Di bitaw. Palamuot kayong kuan ba? Small, medium, Medyo large. large. Large naman gugo.
Compared are. Okay, compared are. Hindi, bago pa man eh. Pani, small pa ni. Kani, small pa ni siya. Ako kadugay na small gihapon. Di oy, na medium na ka. Kaya perfect yung kang niwanga. Kani si Clive Ding. Niwang jud kay na siya pagsulod sa office. Grabe siya. Oh, kina. Nakaroon. Murag kuan na jud ka. Yunudan gamay. Basta masulod jud sa kanang office. Hilig man bakal steam man na. Basta sige bakal mo na gyud na. Increase na gyud ka o pounds. Correct. Snack buntag, paniog to, snack hapon. So okay ra mo duha dia? Oh, diyan mo na ko. Okay ra mo dia. Oh, mo na siya. Slide to. Oh. Napay dito adto. Napay may napagali sweets. Kaya ko tinangan og tambot na. Char. Tambot na. Asa mo to sila? Ada turaman. Oo, naraman din sila sa ibabaw. Second floor akong atuon. Wow, very lush lahang mga tanong. Naara di mo diri. Oh my God. Manera mga fiesta girls. Wait. Ahong. Shirt na lang ni. Okay, kaya ahong ka ng screenshot. Ready, 1, 2. Okay. Nice. No, buwa-buyag ilahang mga tanong. Murag wa jud ka tilaw og ka ng huwaw ni ba? Walay ka ng init. Oh, kanang nice shade. So nice kaayo. Tanaway lahang fiddle leaf. Oh, taas na. Oh, fiddle leaf na. Okay. Unsa na? Dessert committee. Wa ko kay basta kay violet, kani kay chocolate, kay kumay, kani kay grape. Maja bluff, kani kay wa ko kasabot. Lami lagi ni. Mura lagi ni, mura gema obe. Wala gino. Smorgasbord, okay? Ikaw din na, mga guys. Kaoy. Kung okay ra jud ka, naputlon ka nako. Ayaw inagtinit sa. Pero kung di ka ganahan itumba ni sa kali kuma. Pag kumado gitumba kan sa kini lang. Kanang kahuya nana na wapan. Kanang ko kahoy sa tangan nga sa kantaw kung tanang mo tong tiranda. Dai kahoy ato. Tamo na kahoy daan kasi ako to tugo din bayan. Okay, so while busy pa kayo si Simply Q og mga kwentong kababalaghan diha sa area ay nagsigilan jud po kung pakal sa akong dapit diri. Lami ko yung mga salad, ang veggie salad, ang macaroni salad, and fruit salad. Thanks Ate Juji of Mama G's Bilao. So yummy, yummy-licious ang tanan namong gikaon. Diha pa dyan na naigo, nag-villain. Alam na video! Ang kinakusgang chef sa Mama G's Bilao, si Chris! Yang mga kuan. Okay. Bye, Lala! Samad! Thank you, te! Salamat kayo! Hoy, subscriber ko niya! Subscriber! Oh my God, African talisay. Naingani man gud kang kuan oy Manny Pacquiao na to ako sa Jensen na sila ingani dako na kayo. Wa jud bugto ang mga sakyanan as in unsaon na lini paglatas. Okay, so human na jud mig pamisa ani nga balay. Thank you so much. Okay, so ang Dawes Church. Iluag ra po ko. Kadung uli pa uli naman. And Banati and Ace Hospital. So, Ay, disperas pa rin. Pista na ron. Mo'y pista nila. no, all roads to Dawes paghihapon ok. Unsa namang orasa alas 1:45 na. 4:45 ano niya? Non-stop yan. Kaunahan to. Oh.
Mr. Hi pa ni. ang kita mo ulit kita na uli na. Sila pa doon pa. Kapas mo na nga to. Isa ka. Multi cup. Sayo lang. Tapos tumoy gihapon to. Waji undang. Undang dito. Sayo maggunta. Di kay kani manggong causeway kay wala gi close open. Kadto dito kay one way man sa Pikas. So Suman kadug ra to.